guys, good morning. Welcome to my channel. This is Pilochi Lagua Ibanez, the Amiga Vlogger. October 11, 2020 for the record. Medyo madugay-dugay pa dyan ang pagpakita gid ninyo aning pag-vlog karon guys, kaya nagka-problema mi karon sa among internet kay burag sa among nadunggan 5 days pa daw nga wala mi internet kani mao ang PLDT Altera. Homebrew man ang amo ang internet munang apektado karon ang atong pag-upload sa atong video. So pasensya na mo guys kung matawd-tawran nga makita ninyo nga vlog. So sa pagkakaroon ni ami sa Philips kay naalagi nigi kuha nga ayuda. Dili na lang nako mensyonan kung kinsay tag-iya sa mao ayuda. Daghan kayong salamat. Pero sa pagkakaroon wala pa namo nakuha ang maong ayuda kay apektado lagi sa maong walay signal sa internet. Kay sa gawas mandikan so magulat-gulat pa mi nga tiksan. Okay raw tag dinira sa entire dinira sa Pilipinas gikan pero sa gawas man so muto magulat-gulat pa mi og kanus ami tiksan. Pero okay ra. Basin siguro og ma-okay na ni ang PLDT signal. So magulat-gulat lang ta. So sa pagkakaroon nakaokasyon mi paglaag diri sa Philips, diri sa ilang soccer field. Kuyog din ako si Amiga Edna, the Ed's Vlogger. So sa pagkakaroon pwede man siguro na mo tangtangon among official sa mask kay wa makay tao. Hello guys! Gitangtang sa nako ang akong official sa face mask. Okay ra ba siguro kay wa may tao diri palibot guys. Mo ning palibot guys. Mo ni ang soccer field sa Philips. Camp Philips. Dark mode. Esensya. Mo ni siya soccer field. Soccer field guys. Sa Philips. Sa pagkakaroon mingaw kay tanan. Nakaokasyon ni paglaag diri guys kaya ulag itong naami tuyo dinhi naaman diri ang atong padalhan sa kwarta diri sa Philips na side. So maulag ito. Itur-tur ta kamo gamay diri sa among silingan sa among baryo sa Damilag mao ni ang Camp Philips. Manolo Fortets Bukidnon. So nindot kayo ang palibot guys, tirabuyag sa pagkakaroon. Okay ra nga kuwaso na ko ako ang face mask at facials kaya wala may tao. So maulag ito nagka-problema karon ang linya sa PLDT. Maayo unta og masulbad na nila ang problema sa maong linya kay ugma magsugod na pud ang online class unsaon na lang. By the way guys, duol man ko karon sa ilang simbahan sa Patron Holy Cruz. Og makita man siguro ninyo ang maong church na asa akong luyo pagkakaroon gali ng misa. Asa na? Tuara. Naay misa karon sa Holy Cross Church. Field sa Philips, Camp Philips. Malay-balay, Bukidnon di ay. Correction lang na po kaganina. Green kaayo ang mga sagbot. Wala man kayo pa ni siya na damage kay maulagi, wala pang itugot na magula din tungkol sa atong problema karon. Ang mga
kadyot tungod lagi occasionally na ami tuyo. Dere. Oh, nindot kaayo amo ang silingan nga. Bari. Kinsa tong taga diri nga wala na nakaanhi dinhi taud-taud na mo ni karon ang Camp Phillips, Malay-Balay, Bukidnon. Ni ako dapit sa ilang soccer field. Og kato dito padung guys, katong naaya habal-habal or bao-bao, padung to nga side, padung sa dahilayan to dito dapit guys. Oh, kato siya dito nga side. So, nindot kayo ang panahon. Nindot ang panahon karon guys kay wala kayo nagpakita ang haring adlaw. Ano siya guys, mauna ang Holy Cross Church. Hingaw kaayo ang lugar karon diri guys kay talagsaran taon ng musuloy. O mo lagi nang napapag among gihokasyonan nga mag yan sa di kayo may tao naa pero pila na kay para o pamilya dala siguro ng upat dala siguro kilo ilang anak pamiray tao diri guys ay mga balaka guys dala may kay at mga kabataan guys. Nindot karon dili grade kayo guys. Mabot gyud mo panahon nga kuan mga hulog ang dahon ba. Naka-timing ni karon kay kuan man lagi. Green kayo ang mga dahon sa puluan, lalo kay doon siya. Makanindot sa atong mga atong paglantaw. Nindot na gitanawon guys, ning natay green bitaw sa palibot guys, kay murag makuha ng atong mga na ba ma-refresh, di ba guys? Nagpicture ni guys. Gaya eh. Gina. Wala. Nagpicture sa ni guys ha. Magkita ra na ninyo niya. Karon guys ba nakay gayon man lagi ni nga one diri sa kilit ningaw man. So pwede ra ako kusgo na pon tingo guys. Isgutan ni pud nato tong na nahitabo ba sa amigo namo. Ang nahitabo sa iya kay bali iyang experience nga di mao. Kay mao lagi karon ng mga ginikanan nagkinahanglan man lagi og cellphone para sa ilang mga anak tungod sa online class. So intaw ang among amigo niadto siya sa usa ka department store didto sa Cagayan de Oro, part sa Cagayan de Oro. Karon kay nangyawat lagi siya. Nakasulod ni lugar siya sa maong mall. Naay giduol sa iya usa ka tawo, gibaligyaan siya og usa ka unit, isa ka cellphone. So syempre, naaghat siya, gi-check sa niya ang maong cellphone. So okay daw ang maong cellphone. Okay para sa mga nag-online class nga especially sa mga bata. So karon gihangyo niya nga ihatag na nimo sa ako og 3 mil. Kuhaon ako. So niingon ang tao nga, "Sir, dungagi lang pog 200 sir." So okay ra. So nahimong 3 karon deal na. Daw big hawiran na niya ang cellphone sa katong nagpalit.
So dili pa sad ko sure kung iya ba dayon gihatag diretso ang maong kwarta nga 3-2. So pagtan-aw sa kong amigo sa cellphone, niingon man siya nga naay password ang cellphone. So giigna niya ang maong tao nga kanang Brad. Why sa nig password Brad? So ang nahitabo adto, gihatag na sa akong amigo, sa among amigo ang maong 3,200. So karon kumpiyansa kaayo guys. Kay niingon man tong tao kay burag naa sila sa 4th floor sa maong mall. Niingon ang maong tao nga, Brad, didto ra ta sa ubos, Brad. So ang nahitabo di ay maro kayo ang maong tao kay nangita siya higayon. Pag abot nila sa 2nd floor, ni karatil og dagan ang maong tao, dala ang kwarta nga 3,200 o ang maong cellphone. So maka-learn ta og lesson bahin ana. Sayang ang maong 3-2 nahanaw apil pagyud ang cellphone nga unta palituno niya. Imbis nang yawat ang akong amigo kay barato ra, nayawat siya. So bahin ani nga lesson, experience sa akong amigo, nakahatag yapon ni siya sa ato og lesson. Nga dili ta magpataka o dili ta magpadali-dali sa atong mga desisyon. Okay raman unta to guys kung wala sa unta niya gihatag ang maong kwarta. Kibali maniguro ta ba? Mahimo unta tang sigurista pod panagsa or ato na siyang ihabit sa atong tagsa-tagsa nga maniguro ta basta inana gali wala unta sa ato niya gihatag lagi ang maong kwarta. Before na unta ko na-open na niya ang password sa kato nga cellphone, aya dayon niya gihatag ang kwarta. So nahitabo naman. So ang atong buhaton nato ani kita karon nga nakatan-aw aning ako ang vlog karon nga kuan lang pud ni ako lang pud nang gi-share sa inyo kay basin pud og makatabang ning makahatag pog leksyon sa ato ang mao nga experience sa akong amigo sa iyang nahitabo nga dili mao. So mayon ta og makahatag niga kanang leksyon pod or lesson sa ato nga basin og kita pod ang makatagbo anang mga klase sa tao nga mga mangingilad og kung kita pod ang maka-experience pod ta ana simbako lang at least naa na tay idea kanang nay muduol sa ato na tao na magbaligya og inana nga mga unit unya burag maka-minus lugay ta sa maong presyo. Kung gusto gid ninyo or nato nga paliton ang kaunang mga klase sa mga cellphone or unsang mga kay nakabalo nam gyud ta nga unsa baka na asa baka na nila nangakuha no. So pwede man sab siguro nga nakuha nila or naa siguroy mga tao pod nga magpatabang sa ila pagpabaligya sa maong gadget or wasad ta kabalo og basin mga kinawat dili lang pud ta maghukom sa tanan mga klase sa mga tawo nga inaana. Kay basin pod sad siguro og napoy tawo nga nagpatabang sa ila pagbaligya, basin pod og maayo pod ang ilang pagpabaligya. So, sa inana nga sitwasyon guys, pwede man to guys. Wala sa or dili sa nato ihatag ang maong kantidad, burag presyo kibali sa maong mga unit nga gibaligya ng mga tawo nga naa diya sa mga kilid-kilid bitaw nga burag walay kasigaruduhan. So, inana nga part guys, pwede man siya pero maniguro ta. Ayan na nato ihatag ang mao nga kwarta kung okay na ang tanan, di ba guys? Inana gyud ang atong buhaton pirmi. So, inana na gyud akong ma-share sa inyo guys. So, kinsa tong nakakita sa mga akong vlog karon, unta makahatag dig lesson kanato, tagsa-tagsa kanato. Oga ha? Asa kay gusto sad ko no mo kuan si Amiga Edna. Sige guys, kay karong taod-taod maghinay-hinay na pod mig pauli guys kaya kanang basin og